sige pa. 7, 8, 9, 10. Okay, stop. Hawi ba? Ano ka na? Puy. Sige, 1, 2, 3, 4, 5, sige pa. 6, 7, 8, sige pa. 9, 10. Sir, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, paway usap. Yeah, true. 1, 2, 3, 4, 5, sige sir. 6, 7, 8, 9, 10. Okay na sir. Kaya na? Kaya. Yeah, true. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. What's up? Then, ano na po rin? 1, ikaw. 2, 3, sige pa. 4, 5, 6. Yes, sir. 7. 8, 9, 10. Okay, sir. Sige, ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. okay, sir. Sige. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, okay, sir. Hmm. Masabi na. Na. Ito, sir. Asahin mo lubot, sir. 1, 2, 3, 4, 5. Ikaw yan, sir. 6, 7, 8, 9, 10. Okay, ginawag na home. Kaya na? Sige, otro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, okay, sir. Sige, otro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, okay, sir. Sige, sir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Kaya sir, ginawag na home. Oh. Tulog ka na home ang ginawa. Iba. Okay, sure. Ano sir? 1,
Lubag, ikaw. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Away siya. Iguin pa din ito na yun. Kada adlaw ni bawa to na. Hmm. Pag mga okay yung ginawa, bro, kusgan na ka, taas na mo rautay. Bawa to ng buntag, bawa to ng sagad hapon. Sige sir, niya. Ayaw si Hida. On 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pagkadaot si Higdaw. Ano yung akong isulti sir? Kung ayaw ka mo Hida, karang matulog ka. Di ba na buntag na gusto di ka matulog. Ayaw ka Hida. Pero maayo mo sige kag lingkod. Lingkod niya. Liklip ka, liklip. Lingkod niya tindog. Naon ni may mong tumutupil, mong exercise, may tanggol-tanggol. Pagka tanaw ni mga brag, kapoy na gid ka, kay recover pa mo po ka. Di na ka matulog. Kailangan ng tulog nga walay disturbo nga ma. 2, 3, 4, 5, 6, 7, Dili mayong sikat hida di mo kadlaw. Nogi. Kaya mo sugar di mo balik. Tanya, di na kayo nahigdaw ito ko. Dito, nakaw ba? Gilid. Lingkod, paay mo balance. Kanang maglingkod ka nga sige. Tindo. Tun ini ha pagbakod ha, ay nato ha. Ani lingkod ani ba nga dili ka mo sandig kay hindi man ma-develop yung balance. Tanaw ni mga kapoy na. Sandig na rin ka. Taas dito. Ada parang bu. Bentuk. Daan daw. Tingnan ko sa taas. Hindi ako kaabot. Pagtaas na siya basta na yung mga kapag sa Hmm. size ka. Sir, lingkod tindog sir. Os gamay mo lubot. Kabitay gamay. Sige pa, sige pa. Ini mo tinindugan din sir. Ani hati mandi gini ha. Magkiniras ka o kinira? Oh. Ayaw gidiki, ayaw ana. Kay dili ka istibulan ana sir. Kung sa ka lang para imong abaga, yusulin ana. Di mo tinindugan. Oh, and then tindog. 1. Hinay lang. Pas-pas. 2. 3. Hangad. Na. 4. Sige, para yun. 5. 6. 7. Okay. Yep, ikaw yep. 8, 9, 10. Oh, okay. Away. Tinawag na home. Kaya ra. Kaya na. Sige. Pero hindi na Pasko kita. Ang imong mabalik imong kusog sa imo ra ging exercise. Sa kaon nimo. Sige sir. 2, Kaon kag tarong. 3, Kay pumunto di ang kag gasolina. 4, 5, 6, Hinay lang. 7, 8, 9, 10. Sa inyong balay ma'am, kung makamukli mo puhon, kinahanglan nga si sir na ay magtanaw siya pero hindi ka mo